Ahos rang panakot na guys. Daw saging at talabanghan. Hi guys, may hapon magkalingaw taguba na ni atong balay nga daan. Ato ning gubaon guys, kaya aron malimpyo ni daning ang lugar. Ay, wala ganito yung bahay. Ato hinahinayan na rin dani paguba guys. Sigon lang sa atong makaya. Hi guys, anong guys? Yung ko manili. Ano dito guys? Hawde pagkamak sa nilang sangbi. Salamat. Tama na ilhig. So, pa. Kahi siya guys, bisag ipang anay na. May asa, natin isto na isa, Nay. Nay? Yeah.
Kasunod na ni guys. Hindi akong tiil. Pagkasakit guys. Ambil mo cellphone di. Ako ko yung cellphone. Tidak ang video ko. Ay, himuan nag-Katrina ko, Nay. Nanay? Gahi siya guys. Himuan na. Awa da kanilang sang me. Himuan na lang. Judli kay me. Himuan niya. Ang kahoy guys, ligon pa. Ang kawayan mo yung nagkabo. Gahi kay siya kang ipanglansang ni alam dani. Lansang sa sin. Manggahi kay siya anon. Gahi kayo ang ibuton.
Dali ra siya gubaon guys kay gabok na ang kawayan. Hindi ka kasulod magbunang. Kuha na niya. Tutang. Dali butang nay. Ayaw naman yung pagguba guys. Lubok na. Ay, lipstick na sa bag. Lubok na gid siya guys. Ito na, oh. Bayang nila, bayang maging. Tega at puso. Nanay. Iwan na ba ni gubat tanan? Grabe siya lang nakalansang guys. Oh. Dagko kay lansang. May abe pag tamak-tamak na ni may kidaghan lansang naghayang-hayang ni. Naman atong pikas. Human na nagguba guys. So, basin ugma mahuman ko ni tanan. Di pikas. Basin lang. Sayon naman ay pagguba. Bugat lang ang bara. Mahawa na din na diha basta guba na tanan. Ang kanang sa taas, di ko pasalig na pagguba kay ligon para baon basig magamit pa na ni Alan. Kay lain na pa ko guba kay bunal-bunalan ra nako. Magamit pa siguro ng mga marko kay murag ligon pa ang uban. Di ba? Ligon pa siya. Nara akong nangaguba tanan. Makasunlod man gyapon na siya guys. Di gyapon na siya makon kay makasunlod na. Nato na panglabay. Kay makasunlod gyapon na siya.
Hello guys, good morning, mamahaw ta guys. So lami atong pamahaw karon kay magsaging rata. So ito ang atong pamahaw guys. Nilakwaan nga talbos ng kamuti, batong ug talong at saka ginamos na gigisa. Ahos ra ang panakot na guys. Daw saging nga talabanghan. Talabanghan na guys ang saging. Tamis na kay tabanghan na. So mamahaw ta guys. Pamahaw ta guys. Wala ang mga bata din dito sa Ilamador. Enin, kain ta. Kung na si Alan. Niuli na siya gabi guys. Niuli siya gabi. Simbawaran. Wa siya ni duty. Kaya musimba siya sa Sabadista. Kauntag saging. Tabanghanan ni siya guys. Request siya nga kanir daw mo ipamahaw. Kauntan ninyo tanan guys. Doon ka ba yan sa sapa? Doon ka ba yan? Oh. Huwag na magikaon. Igulan na magitulapan. Kawin hindi ding-ding. Ding. Seryo. Dipili na kung gano'n taglungag. Naarti akong iring, di mo ka saging. Doon ginamos ba? Ayaw ko nga Doon ginamos. Hindi ba tangan yun ako? Ang isa ni kaon, ang isa wala. Ah, tika lang isa. Ikaw na. Mingkong na. Ikaw mga nag batong. Ikaw na batong? Akong iring guys, wala ni kaon. Ang isa ni kaon siya. Ang isa ni kaon.
Kung man mo pangayoon nga saging manamong kanon. Karon nakitibahaw dito. Akin manamong ikaon na rin, nabuang. Coba niya mo siya ko niya. Hmm? Ikaw ba? Ako. Ini? Sino nga ito? Ano daw? Ate? Kamera. Ate? Ha? Ay, wala kamera. Nakapas na siya ate. Saging among gikaon ming. Nya nakibawagan ka kitibahaw dito. Dito siya iba. O ito yung nayaan sa mga tali na. Nagpagkasta sa peristat. Pero mitsun. Wala man ang ibayang. Lagi pero ano siya ano lagi. Hapon sa kadana. Pangaon to guys. Nagulan guys. Na sila ni Kwan. Sita. Kultubil. Ba. Ba? Wala ilaw ba? Kasi mas tabalin na din nila kan Kwan Jim ni Siguro. Pagtiring naman nila. Kom. Ano sirot? Ha? Pense? Dua-dua nam kapalisan. Ano yun? Mampit na rin nila nila RR. Hmm. Dili. Ilo Franco man. Ilo Franco. Ampit iya dagray na ni Kuan. Angkol. Niulit siya lang gabi eh. Napahuli niya yung brake sa motor na bali. Ipa-welding pa na niya karon. O pa pagina ang kwarta. Iba pa na ma-welding. Tama ba sila? Siguro naman sa patalag, butang ko magkabilya daan. Nag-stayin siya dito guys, Lunes. Lunes siya likikan. Oy, dun sa Bernes. Tamingan din yung motor, nagputol ang brake. Kaya nakasangit kung sa kwan. Pagtangas na, bugdang siya agi. Nasangit sa gamot. Naputol gid siya kay kwan na. Kanang tabaran na. Kung yung nagkukuha yan. Tapos ano niya? Naman na. Count the guys. Alam mo yung saging tamis-tamis na. Ay, ginamos na yun. Ah. Hindi naman ni Cruz eh. Ilaw ito sa dito. Hindi na siya alam. Sa gulan akong sinagpagungag. Pagod ang ahos mo. Kapila nag-burn out gibi eh.
Parang untuk lang kayo noon.